Newsbreak. City Veterinary may pahimangno sa minimum biosecurity paglikay sa African Swine Flu. Nagpasalamat ang mga personnel sa City Veterinary Office Usamis gumikan kay hangtod nining panahona nagpabiling African Swine Flu free, partikular ang dakbayan sa Usamis. Bot pasabot bisan pa sa mga hulga sa ESF sa mga silingang probinsya o bisan sa mga silingang syudad o lungsod sa Misamis Occidental, nagpabiling nagnegatibo ang Usamis sa ESF. Apan matud pa ni City Veterinarian 4 Dr. Lorius Caliao yang maong record dili abusahan o pasagdan o kinahanglang muhimog gihapon og mga precautionary measures ang katawhan bisan lang sa gitawag nga minimum biosecurity o gamay lang nga mga aktibidad sa kahindik aron magpadayon ang ESF free. Ipadayon lang pagtuman sa mga gipangdili sa Department of Agriculture, labi na ang pagdala o pagpasulod og mga processed foods gikan sa karning baboy gikan sa mga area nga adunay ESF. Kung ang maong panimalay adunay gibuhing mga baboy, limpyo gayud ang matag usa nga moduol niini alang sa pagpakaon o paglimpyo sa mga tangkal. Then, last na lang ang atong syudad until now, sukad atong 2019, wala pa ta masudlan og African Swine Fever. So, gumika na sa pagpugong nato dinhi sa Usamis, uban ang mga barangay kapitan o opisyalis sa barangay kay strikto kaayo sila. So sa mga namuhi og baboy o manok, ang among hangyo minimum biosecurity lang. Unsa man na bud pasabot katong mamuhi, at least man lang naatay tangkal. No? Kanang gamay lang na tangkal, atong baboy dili makagawas-gawas, dili maulanan, dili mainitan. Dayon salugi lang pud gamay o simento para sayon ang pag-inlo. Dayon ugalion pud nato nga before ta mosulod manghunaw atong sapatos, atong sinilas gikan sa gawas, dili to mao ang atong suoton dito dool sa atong baboy. No, para malikayan din nato ang mga sakit-sakit. Minimum lang, number 1, tangkal yun. Ayaw tong itigway-tigway lang, no, sa kanang sa mangga, punuan sa mangga. Dahil kung makainom ta, malimta na to dito, ulanan. One TV Newsbreak.